Anthony. And now the proud parents, Mr. and Mrs. Hyson. Once again, mayong buntag sa tanan. Padayon ang ato ang panibahon alang sa ato ang paghalad sa usa ka panalangin, meaning mao nga congregation kay si Joy isa gyud sa members meaning mao nga church o obligasyon na to nga imon ang paghalad sa bata isip mo yun na ang pagkatahod o pagsunod na to kung siya ang kuman sa Ginoo sa itong ginagawa. Akong ganyo ang tanan sa pagtindog alang sa ato ang pagampo. Padayon kami amahan na naduol sa nimo. Among gila Lord ang imo Dios na pagkagamahanan tag-iya sa among ginagawa. Salamat Lord God to kay usa-usab kini ka special nga adlaw especially sa papa ug mama din aniya nagadala sa ilahang panalangin aron sa paghahalad diha kanimo Lord God. Tungkol kay mao kini ang una gyud nga obligasyon sa mga ginikanan. Ug una gyud sa tanan Lord, salamat sa imong paghan-ay. Salamat Lord sa safe travel gikan sila sa Cebu paingon diri. Nga din imong gipaabot nga safe and sound. Father God, among gipangayo ang manifestation sa balat nga espiritu diin padayon kami magabuhat ini mao nga seremonya. Padayon ikaw nga mo'y take control sa matag isa ug among itukyan na kanimo ang among buluhaton karon sa ngalan ni Kristo Jesus. Paliw mo ikot. Kita mo. Magbasa ko og pulong sa Ginoo isip mo ni ang atuang foundation sa atuang paghalad sa BB